Gipangandaman na sa Davao City LGU ang posibleng surge kung pagsaka sa kaso sa COVID-19 human sa holiday season. Kini pinaagi sa pagdugang og mga pasilidad. Ang detalye sa report ni Sheila Vergara Rubio. Dakong posibilidad ang pagsaka pa sa kaso sa COVID-19 human sa holiday season sigon sa Department of Health. Kini gumikan sa posibleng daghang movement sama sa kadaghang tao nga manguli sa ilang tagsa-tagsa ka lugar, muadto sa mall ug ubang aktibidad subay sa Kapaskuhan. Hugot man ang pahimangno sa kagamahanan nga likayan una ang parties o pagtapok-tapok apan dayag nga dunay mga musupak. Busa gituho ang dunay pagkuyanap sa virus nga mahitabo. Tungod niini nangandam ang kagamahanan sa pagdugang og mga pasilidad sama sa Temporary Treatment and Monitoring Facility kon TTMF nga alang sa mga COVID-19 cases sa syudad. Ang Davao adunay dili moubos sa 20 ka TTMF. Ang gina-ready na ang isa ka TTMF in anticipation for sa ginaingon sa DOH na mag-andam for a surge after the Christmas season, the holidays. So, natay isa ka gina-ready dito sa may Turil area na TTMF. Samtang pahumanay na usab og hapit na mag-operate ang gipahimo sa syudad nga crematorium. Kahinumduman nga niadtong Mayo, nakita sa mayor ang importansya sa pagpatukod og city-owned crematory bunga sa kadaghang dili matiman sa mga pribadong crematorium nga mga namatay sa COVID-19. Finishing touches na lang. Pwede na magamit ang building anytime na moabot ang additional equipment. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.